Ha? Ganti. Ano? Aray. Maya man, tanasurutan pa din nagaway. Ampay. Naibusan ti arak. Basta nga. Dapay nyawid mo. Dante. Guwapo nga sawa. Langgong ko na ampay ta kinilas mo tag sa bali man ti Paris nan. Nang sukatan manan. Sukat kami Ay, rod. kabadong Kinibali-guryaw. Guryo-guryo ka dita. Ampay, naibusan ti arak yata, nagawid ka. Duwa pa lang nga aldaw ni nalawag pay. Mabali mo pa tag sublay. Uragyan ka dayan. Namimiss na kirag din. Nagawid ako maite. Di ka pay lang nagpaampun idjay. Nagaw-awid ka pay lang. Ungat ka lang nga ungat. Bakit? Nga nga ruti kaya mo. Agkantaak. Baka mabalay. No, kaya mo. Gusto man taungat-ungat mo bakit ka? Ang kamangkit gluto ti makan kumay. Naglaing kan nga ay. Naglaing kan. Atala. Napan naging inom ti inobram. No kumatikin na partak mo nga ginom. Iso kumamatikin na partak mo nga nagpulutan. Dinabsog ka. An nga di jay tataka lang lagaro din nga sumangpot. Atala. Siguro Baong ti kwan. bakit tatak na sumangpay. Ungat ka pa nga ungay. Kasi na lang langgong mo ah. Ampay, na maibusan kaya ti arak. Ure lang di inyaw awidan ti duwal daw kita mir. Balbal yusong tabadbado mo. Lusong niya. Anak lang. Awan na ti pakinabang met kanyam. Anak lo talaga balik. Taran natin nga ba daw? Talaar arpet ti obraam. Imbag pay dagi di baboy ko. Kas kada manok ko tada ti pakinabang kung amsika. Bakit? Ustaw, taungat tunga umaw. Memoryadok dagit magbagang. Ikaw ang kita glutaw. Kanay, magbisina ka. Ungat ka nga, ungat nga. No din kumapinaspasan kumamot ti nangibus itapulpulutan. Ay na, dagita kakadom nga naginom. Nabnabsugdan. Bakit? Inuman din na panak. Nga, kwa. Si kanang ti Tandaan. nangibus ti ararakan. Di kalman, tawagan ka. Ano te kunam, mabiit laang. Napalabas ti may sa aldawan ni. Nagawid ka pa lang. Tawagan ka, di ka pa Hindi ba sumungsumbat. ako lang, di ka gawawid, kurmait. Ayaw, bagang pa ngagbarte ka. Amin bakit? Dati nga lakay mong nagwapaw, masunurin. Bagam, masusunod, mamahalan. Nga, gusto ka tao nga ngungat na ang kakidag luto ti. Makan, jay na imas ah. Awan ti makan. Ang kagluto no kaya mo ti mangan. Sakit din, nagadunga-ungat-unga mo nga. Di kalman, tawagan ka. Di ka man lang sumungsumbat. Oops. Stop! Stop! Aray! Gamit na kam! Kaung-ungit ni bakit mo? Ay, bukas na ti bakit ka ay apaw. Naa, Naman, nandiyan kaya tay. langgong nga Wala ka, na pare. kayan. Kapagawidan na kanumanan. Hello! Kaya dito yan yan. Isublikan sa Jenny, mama. Ay, impyerno. Ungat nga ungat ni bakit mo.